Naibilin siya sa Malaysia kaya Ano wala. ba? Wala Ang yung passport. Hindi na, dangag si kuya. Hi everyone, this is the Princess and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So for today's video guys, asa ganit pa daw mga lakaw ron te? Asa daw ta oy? Asa ta? Abot sa Marina Bay. namin diri sa Marina Bay guys, pero So, mo to ni sa Gardens by the Bay later. later Yeah. Actually, hitabo di ay. ang nahitabo. Basta kita-kita rin ang lakaw no. Oh, kami camera ng lakaw guys, wala silang Roy og si Mr. So, naami kitaon diri nga kamera ang nag-trend. Okay, bawa na video sa Singapore guys. So, see you later. See you later. A few inches later. So guys, naabot na si Ate Bits guys. Master na kayo si ate na grabe. So guys, pasok na kami guys dito sa hotel. Ganda-ganda ng view dito. Dito sa taas. Ito po yung mga kasama ko dito. Ito sila Ate Zed. Hi guys, hi! Asa tayo na Nasa karon diri sa Marina Bay. Gardens by the Bay. Ay, Gardens by the Bay, Gardens by the Bay. Matanan ni mo ate, ay Ate Benz. Sa imong gibating na nabian si Tiw-Tiw. Ang gibatin ako kanang sakit sa feeling kay kanang ano lang. Nakatawa mo. Wala diba kaon sayang na feel? Na nabiyaan si Tiw-Tiw kay wala kay nagsakit sa iyahang tiyan gali. Kay UTI. Guys, siguro gabi pero ang batay. Ato nagsugod ang mga kamalasan. Mga kamalasan din. Sa UTI. Ikaw ilang gibasol. Oh, nabaga. Basi natagak siguro to tungod sa iyahang daghan-daghan nga gipang shopping ba nahabwa-habwa. Nagkakita siya shopping? Hindi na, dangag si kuya. Oh, darag naging danhag wala oy. Wala ko nagingog danhag oy. Dangag lang kay katunawa pag ginampilang cellphone. Wala siya. Wala ko nagingog na. Wala si Snake. Sulis ako karon guys, bahala na sila. Bahala na sila dira kay nagchika pa na sila. So, ingest nila ko ng mga view diri sa Singapore. Nice ang view dala na. Tara. Guys, namin diri sa garden. Si garden tawag siya. Gardens by the Bay. Gardens by the Bay. Parang Gardens by the Bay. Gardens by the Bay sa Marina Bay. Gardens by the Bay. Guys, namin diri sa Gardens by the Bay guys. Diri ang mga tourist spot guys nga mag-picture diri ang mga tao. Nakita sa Gardens by the Bay. Then namin Gardens by the Bay. pila ta kabuk diri ganin ng lakaw eh. Wala naman ang duha. Wala man sila Kira o Skitio guys. Kay sadly, naibilin siya sa naibilin siya sa Malaysia kaya Ano wala. ba? Wala yung passport. Sad life kayo guys, pero saan dyan kayo kay kompleto ta ihapon may mudong diri sa tawag gani Gardens by the Bay guys. So, naningkamot na lang ni Amua kay Lag na lang. Sayang experience na lang namo. makatry sa biba na makamusakan mig MRT nga kita ra kay kami diri guys to sige rin og kanang salig ni Kiroy. Wala ko sipag katagapon. Awa guys, landag pa kayo niya, oras, alas 7 na. 05. Yeah. Pero hayag pa kayo guys, buntag karon guys, 7:05 AM. Let's go. Yes, let's go. Guys, namin karon diri guys sa garden guys diri sa Singapore guys. Mao ni ang kuan guys ang view. Nasa na dito ka picture. Tara.
daan namin diri sa Ubos, guys. Si Ubos. Ubos sa. Ubos din eh. Ubos ko sa garden ko, maglakaw-lakaw lang ta. Basta ba? Saan ni daan? Saan ni be? Wala ko kay ba kung unsa ni lugar. Try. Gardens by the Bay, Gardens by the Bay kay mani ang pangalan niya ta lugar. Wow. A few inches later. Humana namin ka ng sorry dito sa may Sakoy Garden. So, naraming ko nga grabe haba. Welcome to Singapore. Di kakak. Lubut. Guys, nagbuhat pa mi diri og mga ay kanang bus kay manakay mitan na bus katong Kasuway na kana sa una wala pa. Nakasuway na. So katong kami ni Krister kamo naliwa pa. Nakasuway na ko sa una. Nakasuway na gud. Suway na ko sa Malay Sting. Ana sa Malay Sting. Aw maayo. So ikaw, kaduha naman ka mo sakay. Og bus dire. Excited pa ka or dili na? Excited gihapon. Kaya nga excited man ka. Excited kay tagsara man ang kanang experience na makaari raman ta og kanang libre na to, walay libre na to. Di asa naman ang libre nimo? Ang libre wala libre, di ba nako Di ang asa libre. naman ang libre nimo? Ang libre nasa Malaysia lagi giate kay Ano man? nabilin ang passport ni Tio. Wala tiyo, kitawan ka tiyo, Nabili. nabili yung passport. Nabilin ang passport Ano niya niya siya napagaman kay. tatpit mo nga, kuan. Kanang danghag daw kuno si tiyo, kay naubili ang passport, mawa pag yung cellphone. Pero pasalamat na lang pagkuha ka kanang Kaya nakangauda, nagdanghag si tiyo. Dili ako ang kanang wala kay ang saon na nakakuha giate. Oo, niya kasi may pasulti ni mo ni tiyo, manawa yung cellphone ug yung passport. Kanang danhag. Nagdilinan siya. Nagtitutiyo. Adili, dito mga soy kay dili. Dan! Ana siya, nagkuan ko no. Nagdilinan soy ko no, si Tiyo Tiyo. Hala, Kuya Teo, si Snake nagingon na nagdinansoy ka karon. Lo. Secured na guys. Oh. Secured na mo mga passport. Asa man nabi? Passport check! Passport check. Passport check! Isang pinakasunod. Unta dili ni mawala karon guys pero. Uy, sumbako! Ayun po. Mapi lang lato-lato. Api lang lato-lato. Pinaka-important. Dali. Mas importante pang lato-lato kaysa passport guys. Uy! Guys, agree? Dili kay kauban man ako si Jampet at si Z na passport na nako. Asa ba pa dong? Na wala ay ato tadapit sa kanang ilang advance kay mangita tag makanaanan. Oh, sige, let's go. So let's go guys. Basta walay. Wala double kicker. Gold digger lang. Ayun ang mo. Sorry ko. So guys, wala siya yung double digger guys. So nakay na naman nakasakay ni. Kaya din mo ang double digger. Oh, okay lang. Okay naman daw ang one. Ay, okay na ang one. Sige. Pero mas maayo ang duha no. Guys, naana mi karon diri guys. Mangita pa mi og kanang atay makanan. So guys, naana mi karon diri sa balay. So grabe gyud ang story gani og kanang mga lakaw na mo. So
So na-enjoy ra gyud mi tanan bisan kamera, bisan kuwang mi og duha. Duha si Ate Tony kay gikapoy. Ana. Di. Ako wala daw. Di wala. Ay kanang wala ra mo kapoy akong tuig lagi haoy. Ana kanang kuan guys, kanang Tomorrow is another day. tomorrow is another day guys, and thank you so much for watching, and this is Nick Princess. See you tomorrow again.